Usahay, dili na kaayo ko motuo aning mga reklamo sa asawa. Na maingon, Ma'am Ili, naunsa na maguni akong bana, Ma'am Ili nga. Mura na magwalay pagtagad sa ako, Ni ko unsa man din imong bana, Madam. Kani akong bana hilig kaayo og manok, Ma'am Ili. Mura mag iyang giuna ng iyang manok. Unya kami ani munas-munas na ginhawa. Ang manok, hait kay bulang, sinaw kay bulang, lami kay pamanit, lami kay kinaon. Unya kami ani, murag ipasagdaan naman gud lamang mi, Ma'am Ili. Murag wala na jud pagpangga ang ako ang abana sa ako, Manok na jud lamang ang iyaha. Ingon ko nga di po na mayo oy. Sa mga bana, kinahanglan jud pod nga balanseho nato. Kung usa ato mga hobby sa kinabuhi, kung ganahan tag manok, kung ganahan tag swirtris, kung ganahan tag undan sabo, kung sa atong ganahan nga mga extracurricular activity, ato sang bahinan ang atong asawa. Pahalipayan sa nato. Kay para sinaw ang manok, sinaw pod og panit ang asawa kay lamig kinaon. Unya kay mangutana ka sa mga bana. Mingon man pod nga, Joy, may pay manok atong unahog pasinaw kay usaon po ni akong asawa, Ma'am Ili. Ngawa naman po tagad sa kaugalingon. Magabuga naman lamag duster. Di nagali kabalong mang lipstick. Kung manglaag mi, manday mag-shopping-shopping mi sa mall. Murang po gahayon, murang po mangumpra sa Changi. Wanagot. Di na taga naghapyod-hapyod o hapoy-hapoy. Wanay lamigod, Ma'am Ili. Lahi nagyo kuno ng maminyo kuno kay ang ubang mga babayi dili tanan gud hinuon pero magkawala na ang tagad sa kaugalingon. Sakto man pud si Dodong sa iyang explanation nga bitaw. Kung ako'y bana tingali na ako sa iyang lugar, unya atong asawa, wala ni tagad sa kaugalingon, nya miskan tagaan nimo kwarta, sige hura pug hipos, di namang lipstick, di namang mulbos, magbugal na lag duster. So mawala go nang gugma niko mao di ay nang na-divert imo nga emotion Dodong. Tinaw na ang balhibo sa manok kaysa buhok sa imong asawa nga murag ipag split ends naman. Ngana ako di na kay kumoto ana. So kinahanglang maminaw gud ta sa both sides. Oo, di ta mahimong judgmental, especially sa mga minyo. Mangutana ta sa asawa, maminaw po ta sa bana nga nganong nagkaingon-ingon man ni Dodong. Nganong nagkaingon-ingon man ni Madam. Di ta dapat one-sided. Muna akong na-learn nga adto na magpatambag diri, Ma'am Ili. Luoy nakaayo ko kay murag ipasipad-an na jud ko sa akong nga bana. Wa na gyud ko gihigugma sa akong bana. Unya pag-abot sa bana, lain po ang version. Saon man pod, Ma'am Ili, nga mis hatagan nimong kwarta nimong asawa, sige man kulang. Mura magsiging hurot ang kwarta. Mun usahay mabalaw po ta mawad ang tagana. Nitong na. Di ko ta pasagad og dapig di ay no kay pasagad ta og dapig sa usa ka side unya dili mao. Ambot lang, disgrasyang palopian cho. So dapat gud ay maminaw. Sabot-sabotan. Unya di ta mo laban sa usa, kinahanglang mahibalo sa ta sa real score or the bottom line of the story before ta mo advise nila. Okay, pareho na kuwa mapuko nakaagi kami niyoon. Tilaw-tilaw ra. Tilaw-tilaw ra. So sila ra gyud maka sulbad gud ay ni ana no. Atong kani ato mga advices pagabot ana mga bota nga mga top hawra kay na mga top hawra na siya. Taro nga gyud ay mao dai nang di nakahapoy-hapoy yon sa imong bana kay magabuga na pula makag-duster di. Ay nako. Lami gyud panglaitan inyo mga palopian chub mga day.